Walay angay nga ikabalaka ang mga residente sa Davao City sa gibaniog nga shortage sa mga tambal sama sa paracetamol, sanglit, bastante ang supply ni ini. Sukwahi kini sa nahitabo sa pipila ka mga parmasya sa Metro Manila nga nagkulang ang stocks sa pipila ka mga tambal sa hilanat, Trangkaso, Ubang ug sipon tungod sa bag-ong variant nga Omicron. Duna lamang ubang brand sa tambal ang hurot-hurot ang supply sa pipila ka mga pharmacy sa syudad tungod sa pagsaka sa demand niini. Sumala sa pharmacist nga si Cheryl June Bautista, nag-inisyatibo na sila nga limitahan sa duha ka pad sa paracetamol lang kada customer ang ilang mahatag aron maangay ang tanan ug aron walay mag-hoard og tambal ug malikayan ang panic buying. So far sa amo ang branches sir, sa among owner lang ha, kay enough pa man ang supply. So although everyday mapalitan jud siya. So in the wala mi kabulo for next week or next month kay murag ang main jud namo sa Manila is murag wala na po daw supply eh. So probably in the future so maapektuhan jud if ever daghan gyapon tawag ana oy mga case sa flu diri pud sa Mindanao. Kay syempre ang mga tao mamalit man jud. Bisan pa man bastante ang supply sa tambal sa syudad, naniguro ng daan si Jennifer Uyangkurin nga mopalit og tambal sa usa ka parmasya. Sanglit, wala siya'y masugo kay gamay pa ang iyang anak ug nabalaka usab siya sa nabaniog nga dunay shortage sa tambal. Nagpalit jud ko daan kay layo man gud kuan kanang palitanan niya. Kuan pod wa ko'y masugo niya. Kuan na lang kaning in case na lang jud kay kanang kuan ko dili pod ingon nga kanang pangandam sa kanang kuan in case ug masakit atong anak na to dili na tamo kuan og kanang kuan kay na may tambal daan naka-reserve na nya kuan kanang unsa ni mo man ingon nila gud daw nga kanang kuan kanang unsa na ingon nila kanang inana maniguro ko kay kuan biya nabiya ko'y bata. Niadtong Enero 4, giklaro sa Department of Health nga walay shortage sa tambal para sa Trangkaso. Human makadawat sila og mga report nga pahurot na ang supply sa mga tambal sa parmasya. Matud sa mga opisyal sa DOH, gikonsulta na nila ang mga pharmaceutical companies bahin niini ug nagpasalig nga walay mahitabong shortage. Daghan usab og mga alternatibong tambal nga available sa tibok nasud. Miapila ang DOH sa publiko nga dili magpadala sa kahadlok ug dili kinahanglan mopalit og daghang tambal kung dili kinahanglan. Mopalit lamang og tambal subay sa panginahanglanon aron walay mahitabong shortage. Eugene Pinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.